pagak. Ano mo, ligyan mo. Lagi mong nanama o nanama. So what's up mga kabagtik, for today's video mga kabagtik. So atong i-prank si Kabagtik Floji mga kabagtik. Kaysa umukabalo mga kabagtik, si Kabagtik Floji mga kabagtik. Cellphone is life na siya mga kabagtik, di ba kabagtik? Impas ang cellphone dun, buwak. So pero dili nga to kabagtik kay naman tayo ibut ang cellphone. Kani siya daot man siya kabagtik. So atong Babae. ipatawag naman nato si Kabagtik Floji mga kabagtik. So tanaw na to asa na to padung din. Malagi mo ilap. Ito magilak-hilak mga kabagtik na. So good luck na lang sa kuwaan sa mua di ay. Hatay tarugan. Ay ayan na. Ano ba cellphone? So yun mga kabagtik, tura si Kabagtik Floji mga kabagtik. Tara. Kita nyo? Tani saron. So yun mga kabagtik, nasa na ko'y pa-challenge na sila ang duha mga kabagtik. Dili lang mga kabagtik, kinapa dito si Iskus na ko'y so tawagon ng mga kabagtik. So first contestant natin na sila mga kabagtik. So ready na ba mo? Ready na kayo. Ikaw, ready na ka? Wala hilakay. Okay na daw, sige. So ingunani din ang mga kabagtik, no? So dala pako mga kabagtik ba, kanang martilyo mga kabagtik ba, tas may pako mga kabagtik, lumbanay sila puk mga kabagtik. O kinsay makaunag lubong sa pako mga kabagtik, no? So nga na mga kabagtik ba, so ready na ka? Ready na mo? Ready na, oy. So yun mga kabagtik, sabi ang dugayon, so tara! So ato ang yung mga cellphone be kay mao na atong imong timer mga kabagtik, no? So mao ni mga kabagtik mo na tong timer ka Floji. Kang kabagtik wiwi. So isa man sugdan na nato ni. Sugdan na sip. Magbinukbukay na daw sila mga kabagtik, no? Ready na po sila magbinukbukay mga kabagtik. Sige. So ako na taang ito kayo. Don, dali ra kay na mo. So sugdan na nato ni mga kabagtik, no? So ato sa ni silang pang blind punan mga kabagtik, no? Kay wa ni sila kakita o hadapitan nato ni panglubong ning kuan mga kabagtik, no? Ning mga pako ba mga ani mga kabagtik ba? So guniti na kabagtik kuan na tulog bata o. Sige na. So mga kabagtik, di na basta-basta natay premyo ni mga kabagtik, no? Dara Banay. Kanala sa mga kabagtik kay murag wa pa mi natiti. Kanila sa mga kabagtik, kaya wa pa minatiti ang mga kabuang mga kabagtik, no? So isugdan nato ni mga kabagtik. So, Nabarang mga kabagtik, no? Ano daw itro? Ay, sipon mo. Ako'y sipon, uy. Huwag ako subawan. Daw, tanaw daw. Kita, wala. Pila man eh. Yung ko dya, pila ni. Dato na. Dito kita. ay nakagut ako ya. Bakit na yung mata? Ya pila yung kilay mo. Sakit kay na. Ya pila yung kilay. Sige. Sige, dire. Sige, anak po ka. Ayun, yung makikita. Makikita, anak. Ay, sana. Sige, magagsakit. Ay, sakit. Ayo, Hinay, napungot ko na mo gamay. Gamay nagagmay. Ha? No, kita ba din na? Ano ka na? Pila man eh. Ang dugo na sa tiyan, musaka sa utok. Itong Pila ba ni? palagot sa imong Bila kadugo. niya, bila. Taka ni? Wala na. Wala. Saragan dito. So ato na nibutan ni Paco mga kabagtik, no? So dara. Ayaw paggunit mo na gunitay ba? Ayan na ha. So nara na siya tubangan ha. Ha, ayan lang kuan ha. Hoy, ayaw mo pagkuhan na, kasi budugdugan tong kamot. No. Ha? Oh, ayan na. Lusan, Joey, tikasan. Ha? Guniti, Ay guniti lagi. Isa ka kamot ha, isa ka kamot. Bali na to niya. A few moments later. Yap ko in 3 2 1 go. Ikaw lang. Tingnan mo ako natutugak. Daw na si Joseph. Daw na. Daw na Floji. Wala nga yun. Ayaw, nagdugdugan oy. Anong kailangan kong gawin
Luyo, uy. Ilang damay dito ron be. Di ba na kung buwan na ano? Unsa na? Napatay. Saan mo na karon? Ano may ngana mo na? Ikaw pinadugdog. Di ba na kung nagbutang Tsaka manawi. Kasi tsaka manawi. Mahirap na. Uno man din ako taka naman. Ay, maayos ka na. Maayo pa managod, maayo pa mana. Lamay 100, lamay premium. Ikaw may nakauna. Kita. Oh, mga kabagte ko, gibuak niya. Yang sariling cellphone, yang gibuak. Bunggo, ang ganda na yan. Sa daog. Daog kag 100. Payo na sip, 100 sip. Kunin ko na eh. Ito Sa, wadi tayo may musip. So, 1, 2, 3, Tama mga kabagte, kailangan siya magtag. Kailangan. Uy, ilakon na kay nitulo ang luha bro. Kita ko na na. Tugan ako siya tayo. Nakaingan siya mga kabagte nga. Mutugan na siya tatay. Hindi mo na mo. Connect gising ay. Ginawa ka yung panghulog ng wifi. Unya unsa man imong maingon? Masa may ingon mo, Sep? Ah, Sep. kahilakon oy. Bagay na oy. Ay kagol ba rin mo cellphone no? Anga oy. Oh, oy cellphone. So, masa may ingon mo, Sep? Masa ingon flow, Jay? Masa may ingon mo? Masa may ingon? So, karon. Nana siya. Bantay nyo na itong kanya ng tatay ron. First time na to. First time mga mag-take na prank si Flow, Jay. Wala, kay Lakon, no? Hilakon din bro, pero ay ka wala ka kay di ka na mo pailakon naghilak ka oh la. Hilak. Sino mga kabagtig na prank yun na was flow J mga kabagtig kaya hilak ko mga kabagtig na gamitag pundong luha mga kabagtig. Unya unsa may maingon mo? Okay na daw, okay. Pero wala, nagdukdukan na kunti mga kabagtig ang so yun mga kabagtig, pasisyain may mga kabagtig no nga dugay-dugay yung may maka upload o video mga kabagtig no. So karon mga kabagtig, paki-support na mo may mga kabagtig, straight na may video mga kabagtig no. So Mga kabagtik, first time na prank. Sunod, na po na yung kamano. Dahil na pa ito ang i-prank. Di na po si Josie. Hindi na pa si Josie ba? So i-prank na po sa Madam Pips no. So mga kabagtig, don't forget to follow, like, and share sa mga video mga kabagtig sa mga Salamat sa pasporta mga kabagtik. thank you sa mga For watching. mga katropahan rin sa Barangay Tuba. So follow, like, and share mga kabagtig. Bye bye. Bye-bye, Sep.